Mateo 16:18. Mao ni ginagamit sa uban na sikta nga ang relihiyon nila sila ang tinuod. Pero giingon diri sa pulong sa Ginoo in Mateo 16:18, og sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro, og sa ibabaw ni ining bato pagatukuron ko ang akong iglesia, og ang mga gahom sa kamatayon dili gayod makabuntog kaniya. Ano man ngano nakaingon ang Ginoo sa iya tungod in verse 15, hintuo si Pedro sa atong Ginoong Hesukristo nga mao ang Mesiyas ug ang manluluwas. Mao na ang Ginoo nitubag niya nga siya ang bulahan. Nganong bulahan man siya? Tungod kay gipadayag sa iya ang iyang pagtuo kang Ginoong Hesukristo nga siya ang anak sa Dios, ang manluluwas, no, ang Ginoo. Nag-ingon ang Ginoo diri nga pinaagi day sa pagtuo sa tao. Bulahan ang tao ngano man hintuo man ka sa bugtong anak na Dios. O ang bato nagsimbolize to sa tinuod nga pagtuo, lig-on nga pagtuo ni Pedro sa atong Ginoong Hesukristo. O ang tinuod nga simbahan sa Ginoo katudyong nagtuo kay Ginoong Hesukristo nga tinud-anay nga kinasing-kasing. So importante gyud ang pagtuo mga igsoon diha sa atong Ginoo. Ug dili ni relihiyon ang gisgutan ani, kundi ang pagtuo ni Pedro. Kay timan nato walay relihiyon makaluwas, dili ang Katoliko. Dili na makaluwas ang Katoliko kay relihiyon man na. Dili ang Katoliko nagpalansang sa cross, kundi ang atong Ginoong Hesukristo. Tuohi siya nga mao siya ang makaluwas nimo. Ayaw tuo sa imong relihiyon nga mao'y makaluwas. Kana lang, daghang salamat.